Niyamanta sa siyudad. Apan siguro, doon ay dili taga siyudad. Pareho na ako, katong dili taga siyudad, ambot ko kita mo o kanabang karabaw nga gikural, nasa koral. Matingala ka, kaya lang yung ikot-ikot ni ilang ulo, mulusot lang sa koral, kay adto mukaon sa dahon o balili sa gawas sa koral. Wa mo matingala, ana. Nga unta daghan man makaon diri sa sulod sa iyang koral, adto man gyud siya mukaon sa gawas sa koral. Sakripisyo gyud na niya pangitag paagi nga mulusot ang iyahang ulo aron lang makakaon sa dahon o balili sa gawas sa koral. Kining kamatuoran or kining kinaiya sa karabaw o baka ba o kanding ba nga akong gi-describe din tinuod ni sa mao ni ang gibasihan sa saying the pasture at this other side is always greener. Ang sipsibanan ko no, nga tuwa sa pikas nga side, pikas nga daplin, mas lunhaw, mas attractive. Ya, tinuod ni sa tao, nakadawat ta og blessings, di ba? Kadaw sa nato, nakadawat og lain-lain, daghan nga mga blessings, dagko o gagmay, gikan sa Ginoo. Apan nakontento ba ta? Makontento ba ang tao? Para nato, mas daghan man ang blessing sa pikas? Para nato, mas nindot man ang blessings dito sa ang nadawat sa uban. Diba? Mo nang masinata, maguolta, tungod kay dili ta kontento sa unsay naa nato. Sa kunang giingon, para nato, mas daghan man ang blessing nga nadawat sa akong silingan. Mas dagko man ang blessing nga ako nga nadawat sa akong silingan. Munang muriklamo ta sa Ginoo. Masuko ta sa Ginoo, di ba? Huwag tayo kalipay. Di gyud ta maka-experience og kalipay sa atong kinabuhi kundi kita makontento sa unsay blessing nga gihatag kanato sa Ginoo. Mao na yung sekreto sa kalipay nga makontento lang kita sa unsay anaa, unsay blessing nga gihatag kanato sa Ginoo. Anhin na tama malandong kuno no atong i-connect sa Ebanghelyo. Ang background sa Ebanghelyo nga atong gibasa karon, nahitabo ni usa ka adlaw human sa milagro nga gihimo ni Jesus katong iyahang gipadaghan gani ang 5 ka pan ug 2 ka isda unya iyang gipakaon sa 5,000 ka mga tao. Nangabusog, nangalipay ang mga tao. Daya gud sila ni Jesus na tungod sa ilahang kalipay,
Gusto nila nga himuong ilang hari si Jesus. Di ba? Na, karon, na lain naman. Dihanggiing nan sila ni Jesus, nalipay mo, nangabusog mo sa pan nga inyong gikaon. Apan tagaan naapagyud ko'y pan nga mas maayo pa sa pan nga inyong gikaon kahapon. Pan nga gikan sa langit ang akong ikahatag ninyo. Unya, ako na, kanang pan nga gikan sa langit, ako, na kanidili na nila, madawat na nga suko na sila. Na nagbagulbol na sila. Kinsa man ni siya, nakailaman ta niya. Mingon siya gikan siya sa langit, taga din hiraman ni sa ato, nakailaman ta sa iyahang pamilya. Diba? O tungod adto, nalimta na nila ang nahitabo, ang milagro nga nahitabo the day before. Nalimta na nila si Jesus nga naghimog milagro sa miaging adlaw. Karon, dili na nila madawat si Jesus. Nangita na sila og dili na green ang dili na lunhaw ang sibsibanan diha ni Jesus. Mangita na sila og lain nga mas greener pasture gawas ni Jesus. Ha? Dili ba kontento na si Jesus nila? Di pa sila gyud kontento. Nangita sila og lain gawas kang Jesus. Maigsoon pila ka higayon nga mo question ta sa plano o kabubuton sa Dios. Gusto ta nga ang plano o kabubuton sa Dios para nato muhaom sa ato ang plano o kabubuton para sa ato ang kaugalingon. Diba? Gitagaan ta, mubalik ko sa akong gingon sa unahan, gitagaan tag blessings. Gitagaan tag lain-lain nga mga blessings sa Ginoo. Apan dili man ta gusto aning klasiha sa kinabuhi. Gusto man ta og kadtong lain nga klase sa kinabuhi. Mangandoy man tag lain nga klase. Mangandoy tag bahandi, mangandoy tag gahom, mangandoy ta og dungog, kahilayan. Para nato mao ni ang makatagbaw sa atong gipangita nga kalipay o katagbawan. Nalimot nga kini sila dili ang makahatag or dili mawang tubag sa atong gipangandoy nga kalipay o katagbawan. Si San Agustin nakaamgo niini ug mao manggani nga si San Agustin human ma-converted. Mingon siya, ang among kasing-kasing Ginoo gibuhat para nimo. Ug dili kini magmalinawon hangtod nga kini makapahulay diha kanimo. Mo ni ang buti pasabot ni Jesus diha sa iyang pag-ingon, ako ang pan nga naghatag og kinabuhi, ang mukaon nako dili nagyod gutomon. Sa laktod nga pagkasulti, si Jesus ang makahatag sa hingpit nga katagbawan, hingpit nga kalipay nga to ang gipangita. Mga igsoon, pag-ingon ni Jesus, ako ang pan, ako ang inyong bugas sa kada adlaw. Nagsulti ra gyud siya sa tinuod.
Kung maangko na gani nato ang Dios diha sa atong kinabuhi, dili nagyud ta magutomon, dili nagyud kita mangandoy og lain pa. Kay akong balikon si Jesus ang maghatag kanato sa hingpit nga kalipay ug katagbawan. Ang among kasing-kasing o Ginoo gibuhat para nimo ug dili kini magmalinawon hangtod nga kini makapahulay diha kanimo. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios.